Apoy paminawa ni. Ang sugal usahay magsugod sa gamay nga lingaw. Usa ka pusta, usa ka pagsulay, usa ka hunahuna nga basin makadaog ko. Apan ang daghang kinabuhi na daot dili tungod kay gamay ra ilang gipusta, kundi tungod kay ilang gihatag ang ilang paglawom sa swerte imbis sa paningkamot. Apo, ang kwarta nga imong gihaguan o pangita ayaw itugyan sa usa ka butang nga walay kasiguruan. Kay ang sugal sa masakalayo sa sinugdanan makapainit. Pero kung pasagdan, makasunog sa imong kaugmaon. Daghang pamilya ang nasakitan tungod sa saad nga bawi ra ko sunod. Daghang damgo ang nawala tungod sa pagtuo nga ang swerte makausab sa kinabuhi. Hinumdumi apo ang tinuod nga kadaugan dili makuha sa pagpusta. Makabot kini pinaagi sa pagpaningkamot, disiplina ug paglahutay. Kung napakyas ka tungod sa sugal, ayaw hunahuna nga huli na ang tanan. Ang pinakamayong panahon sa pagbag-o mao ang adlaw nga imong dawaton nga kinahanglan na kamulihok. Ayaw pasagdi nga ang imong kaugmaon mahimong pusta lamang. Apo, ayaw pangita ang dali nga kwarta kung ang kapalit mao ang imong kalinaw og pamilya. Ang gamay nga halin nga gikan sa singot ug paningkamot mas bililuhon kaysa dakong daog nga mahimong mawala dayon. Ang tawo nga kabalo mohunong sa sayop nga dalan mao ang tawo nga nagsugod na og balik sa hustong kinabuhi. Kaya ikaw apo, kung nagduwa ka karon, ayaw palabi. Huna-hunaa sa amping ka kanunay.